Hello mga my loves! So for today's video mga my loves kay ubani may mga adto mi og kanang mo tumig minteryo mga my loves kay pahinumdom karon sa among papa. Lulo na ko kun. Ha? Lulo. Lulo nimo? Di ba? Nalulo na ko mga my loves. Lulo na ko mga may labs. Sinumdum ka nun. Managkot me. Ay dugay kini akong mga kauban. Masakay ka? Oh. Ang binabi. Kaming tulo mag-hike may mag-hike. Ato na po sa cemetery mga may labs. Motor-motor naman lagi ni si Iggy. Nakamotor naman. Bali sinunod kay waman niya hulata gipatabok sa pudon ta minimo na kay. Tabok. Pagpatawal ko sa imong buner. So diri di mi ningagi. Hi sa. Shout out guys. Shout out mga my labs. Nag-hike rami mga my loves kay wala mi iplite. Boboard pa karon boboard. Boboard yung vlogger mga my labs. Pordoy kay may sweldo. Pamatay. Sabi nga may sweldo mga my labs. Lami itong talong nga pink. Para talong nga pink. Mga my loves do lami itong talong nga pink. Purple. Oh, purple. Hingal po. Yeah, purple. Kulo mo ba? Okay. Utan mo nun ba? Mga magud ako mga sakop ana prituhon. Oh, sige na. Oh, shout out daw ni sila. Tago magbanhaan. Nana mi diri sa slaughterhouse dool na mi. Layo-layo pa di ay. Pero nana mi dool sa slaughterhouse. Layo-layo gid noon niya mo ang lakwan. Follow the leader. Sipa the member. Saman. Cinco. Why? Lagay na 5 My loves, kailan mo ane? Sa puta. Kani, kailan mo ane? Hagunay ni siya sa among balo sa inyo Basta kay mo na siya iilo sa kasagbutan dito mo malibang. Humot-humot nga baho-baho. Ingabot agid mi mga my loves. Ingabot agid mi minteryo. Kapuya hike oy. Gatubag na din siya. Tatay. Ako bijubi. Apo ni mo tayo. Kaabot agid mi mga my loves. Mga apo wala ka kita. Wala mo kita. Abot na gyud ni kapoy kay bakit kaya. Madalan da kog hype o brush. Ari bing ipakita. Para. Pwede ba Nakuan man oy na itom. Asa lang? Oh, na itom. Na itom wala lagi. Ano may pay ko anan ta dai na. Gol, pila na ba ka years gol? 18 years na po rin. Murag 18 years. Ay makuan di di ta siya oh. Kasalit. Still brush din ta dai ni noy. Makuha din ito dayo. Pa oh. Tita, dapa oh. So kuan na ni siya 18 years. Dili wala pa. 18 years? 2008 so atong 2018 gapulok. Dili ha. So 18 years. 18 years na siya. Dugay na kay kang wala na mo pa. Gol, tanaway mo mga apo gol oh. Daghan na kayo sila. Gol. Tatawag kumpleto. Daghan na kay kagapo. Kumpleto. Unta. Gol. Magsudoong na lang ka gol. Sa imo mga apo, kulukoy daw. Kana oh. Tatay. Gol, alas kay sensilyo. Gol lang ba? Palayo kamay. Dapat sa pirapot gol oh, pakita lubot gol. Wala yung may kuha na na. Mga apo pa. Wala. Ay, lata amin lata ti. Kulang pa ni no? Daro. Napaisa. Daro. Yes, tatayo. Diri. Asa. Diri. Picture mo nang, manang picture na nang. Mga Picture ba nang ara sila? Sige. Huwag ka pa kagauna-una kwan ko balik mo mga sakop ni mo gulo. Happy birthday. Birthday. Ayun. Gana ra na. Happy birthday.
Kanta si tatayo. So mo ni mong papa mga my loves. 18 years na siya nga natulog. Wala ko siya picture mang good no. Ang mata. Oh, sabi na. Kaya man ako ng drawing ata.